So arita mga idol, dirita sa gawas mangita ta og spider. Fighter ba mga idol? Nga oy. Oh, ala, di mga idol, nindot kayo mga idol, tanawa mga idol. Oh, dako kayo mga idol. Oh. Murag di yun maipitan ni mga idol. Oh, dako ana mga idol. Oh. Dako di kayo mga idol. Murag maganahan mo ta ni kalakiha mga idol. Tanaw. Unsay nga na nga fighter mga idol, no? O black man ni siya mga idol, tanawa. Ala, action takalipay ani mga idol. So, ato sa nang biyaan da mga idol. Arita sunahan basin naa pa mga idol. So, daghan kay mga spider diri mga idol, no? Mangiwag ta ni siya palibot mga idol. To. Dini sa gilid sa balay mga idol, muna mong balay da mga idol, ano? So, dirita sunahan. Amo ni ang bomber sa nga mong giputol sa una. Nanubo ng mga idol. So, dirita sunahan. Ala, naana sa mga idol. Puro malipay mataning kalakiha mga idol. Naana sa mga idol. Tanawa mga idol. Wow, nasa fighter mga idol. Ala, aray suga mga idol. Unsa ka ni siya nga fighter ay mga idol, no? Di ba kani mga fighter nga mahalon mga idol? Action matagkalipay ani mga idol eh. So, duha na ang makitaan mga idol. So, ana sana dia ko ta man magdaog sudan mga idol oy. So, hala, oh, di ana sa mga idol. Di ana sa dog tanawa mga idol. Dako kayo. Kayo mga idol. Doon. Brag, magkanahan, magjitaan ni da. Laka, kadako, bugad ani, dako gantian mga idol. Buyag-buyag, mapun kain ni siya. Doon ka na, di. Ala, no. Ala, no. Action mo tanid kalipay, aning kalakihan eh. So, hindi mo na maklaro. Maka na, oh. Di ko na po kayong tagod. So, unsan yung siya nga fighter mga idol, no? Tarong din ha, di mo ka maklaro ba? Kapaduulan. Ala, din ha. Basta dako ni siya mga idol, no? So, naata din ha. Tulo na mga idol, oh. So, ari to sunahan. Mangita tawag ko andiri. So, action na dito kalipay ani mga idol. Murag di kita maipit ani mga idol. Hari. Tuloy na tang kita mga idol. Hari to sunahan. Nindot kay ni da. Nindot kay mga fighter da. Parang kadako kayo. Action takalipay aning kalakiha da. No? Uy, murag wala naman. Ay, takdong man na to dong. Takdong mga idol, no? Takdong, oh. Sa dahon mga idol, takdong. Di ba kulita? Di ba makita mga idol? Kana. Takdong na mga idol. So nagkurug-kurug mata diri mga idol. Hawoy mo kayo. Magmingaw mo diri maipit man tang kalakiha den dapita mga idol. Wala diri mga idol. Adto ta sunahan mga idol. Bisin naa pa dito. Kanindot no. Paspasan tong lakaw mga idol. Tulok buk lagi. Ito mga idol. Daghan kay fighter mga idol. Ala gamay. So gamay man siya idol. So ari to sunahan. Kamurag na agyo din sa unahan. Wala mong gimanguhan ng mga fighter ron mga idol kay daghan mo kayo mangamang ron mga idol. Mangamang ba politiko. Wala. Na iba dari ang mga idol. May iba na dari mga idol. Maka kaano tag-aslom din mga idol. Dari.
Uy. Bro, action taga problema rin napita mga idol. Wala may fighter din eh. Wala yun. Nga, oy. Arkansi mata dari sa suri-suri dari mga idol. Wala may fighter. So, may nagmotor. So, kinsa na sila. Wala. Nga, oy. Hala, wala man dari. Kansi kita dari mga idol. Wala yun. Murag masiro kita ang napita na. Dito sa balay, murag daghan na ito dito. Hala. Murag maipit kita ang napita din hina. Ipit yun. Hala. Hala. Kansi kita diri ang napita. So, dito lang kita ang kakita ito. Tulo lang kabuka itong nakikitaan mga idol. Oh, ano yan lang kuto mga idol. Kaya medyo maipit na kita din napita na. Wala na ko nakita ang fighter dari. Tuwa na. Nahug na nga itong mga idol. Op.